Pulo. Eh, sepatong gara-gara ini. Happy New Year! Ay, birthday 16 lang ha? Mo Pino-Pino ha? 16 na lang ha? Doon kayo mapanos? 16 na lang! Ano ito? Hey! Baboy bakan. Baboy boss. Right, awan po ka. Oo, anak ko papakat to. Arakan ka. Pagkakadyos ka, pisagan. Papasok na. Akin naman, patiliman. Sana ano lang pa. Salad na. Pila-pila ng pawamig. Dito nga. Sana.
Kita ya? Yes, ba lang? Ano sir? Arit pulaw. Sir, pick up sir. Yes, sir. Sir, background sir. Ano yung sir? Ah, pangita lang. Ano mo sir? Ano mo sir? Ah, tanaw lang ah. Ano sige yung butang ng gatas? Sige, ano? Alpine. Alpine, no? Wala ka blau. Wala ka yun. Ah, tanaw lang ka mga native. Mga binangon ka mga bulo. Ano din? Mayroon ka daw. Traders naman. Native. May kami mga native pa din ang mga barbie plastic. $650 lang sa imo to. Meron na. Pila ang mga munis mo nga? 350. 350. Mulya na eh. Oo sir. Pang umalam lang. Ano sir? Ato gulo yung bulo. Pila na yung bulo? May daw ano mo? Pareho lang. Sir. 350. Ayaw pa man sir. Ah, sige lang, canvas lang po. Kaya next year bala pang uma-uma. Kapo may tirador ka pa di ba? Ayos ah. 60. Oo. Next year kayo plano ko uma-uma bala. Mama. Oo. Magarap sir. Pangarap sa lamon bala. Ang duwa na ako. Ang ganahan. Ano deposito ka? Ara dahil. Ito. Ini ya. Dira na iya mo dah.